Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day Carol. Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day Carol, mga anak! Day Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta. Siyempre, Ate Pres, kami tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? May mga tao nga nagpabuhi sa atong dugo, luyos sa atong mga kaguol. Pinaagi nila, malimtan ta sa makadiyot ang atong mga problema. Sila ang mga maglilingaw kung mga entertainers, ang mga komedyante. Apan unsa man kaha ang ilang kinabuhi, luyos sa ilang paglingaw sa mga tao. Ingon basab ka niya nagkanindot og kalingaw ang ilang kinabuhi, nga daw wa man sila'y problema kung maunay mulingaw ka nato. Mga suki namong tigpaminawan, nga nagsunod sa among mga sugilanon nga dalit ka nato sa SED Marketing. Aniya ang unang anib ning atong bag-ong sugilanon nga atong giuluhan og ang Komedyante. Sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Inaalmirol ko ang iyong palda.
Bay! Bayalan, bay! Bay, bayalan! Bayalan! Bay, bay, bay! Bayalan, bay! Pagmata, pagmata! Gasya, bay! May kailan kong magpasyon ninyo, bay! Ay! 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 Husto na ni Gara, mga! Bunog na kayo ko! Ay, husto na ako sa kini, kini! Ha? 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 Ikaw na. Ako! Ako ni! Nga naman ka! Buntag sa'yo, bunugon mo kunin mo! Gikulata mo kunin mo natuga! Abi na akong lalaki nga sa akong damgo babay. Ay! Kariban ako sa akong pagpanguyab sa dancer nga si Carol. Ay! Ako ni! Noon saan ka? Ngilad kag batasan matuga! May pamamata ka, mayap kag batasan! Ay, kanahan. Ako ang suon ni mong amigo! Bunugan ako! Unsam taong oy! Sorry kayo. Sure? Ikaw natiming ang taon sa kong kumoro butaga. Kapag na tayo ni... Paganda ko, be! Ano mawani ka sakit sa bulog? Paganda ko! Daan pagin ko. Mao na ituyo ni mong kanahana ka. Twe! Dili! Ikaw, Naldo, mao ka man untang damanuno ng amigo nimo. Nganong gipakalitan man sad nimong pukaw? Naibawali ko nadam ko siya nagisumbagay siya yung karibal siyang gugmang Karol. Nga man, unsam taon. Kinsa na masad ni Carol Alan? Lain na sang babae nga imong duwa-duwaan? Duwaan ba na yun? Itong duwa-duwaan. Ako may giduwaan sa mga babae. Dili Badi, sila ha? mga giduwaan. Kadugayan lagi anang imo no. Putol-putulon gid na sa mga babae. Ha? Parang saan mo na, nang? Lansyaon? Lansyaon sa imong mata. Putol-putulon sa mga babae aron magbahin sila. Ha? Putol-putulon? Oh, Laon sa kay Purma, no? Ni apil silang ako, ikay putol-putol na mo. ilong biyahe. Kada ginutonan na. Unsa may maputolan ng imo. Nagdiki na ni. Ilan mo daw. Maugid mo mayo kay mong mag-abot da. Way lang isgutan nga mga babae ra gyud. Oh? Pero way mga age. Ayay. Pabiktima ka? Ha? Bagon karon. Pagbag-o na taon Alan. Kaya ang imong edad lapas na kis kalendaryo do. Hunong na sa pagsigig pamabay. Sa sige nimong pagpanguyab ni bisan kinsa na lang. Kay masakit ka kadugayan anang kalaki ni mo do. Ala. Pangita na, okay mo pangasawon nun. Kay tiguang nasad ka ay ming taatay ni mo. Ngawa pag yun ta ay apo. Ay. Ala. Hahay ka dyan. Limot Ano kas nang kahon. hupaw mga katubangan sa kananan, oy. Sa ilaw alang ko na Silya. Goo lang ko. Ha? Ha? Nagulan ka ba? Ay! Som. Hoy! Nag-all! Papoy ni mo. Iruspili pag yun na ni mo da. Ese! Karon pa ka makadungog ni mga nagol ka ba sa babae alanda. Nilibahin sa babae na yoy. Oh, unsyalan man di ay. Limot tas kaon. Larga na sa gawas akong gitarista. Ha? Oh. Katuslir mo? Mulargas gawas? Oh, kinsa may ang kuyugan? May anak ba siya dito sa gawas na eh. Katong ipa-eskwela niya, stupi ba? Mm. O si Bobong tawon sa dito. Mm. Katon siya sa Amerika. Uy. Wala, uy, ka-timing good. May magpasure ba unta ninyo karong gabi ida? Bay? Na ako'y nagkakuntatayan ni. Numabitan na kyan ako ron. Unsa man ang imo, drama og variety siyo. Ah! Way, klaro. Pero kwarta, klaro lang yung kwarta. Kung mauna, unsaon pa man nimo pag-show og waslir mulan? Wa ka na niya partner nga mag-show ka. Wala man ka gitarista. Ako na lang, bay. Ha? Ako? Nga naman? Unsa? Nga naman? Ikaw, Naldo? Nga naman? Ha? Kamao di ka mo gitara? Sigurado ka ba yung Ronaldo? Unsang taong ko, kasalig na ko. Mukhaon kay kong sista. Ay! Palitik ko gitara. Kanon ako. Pagkiton ka, usahan ko paggitik yung gitara. Usap-usapon ako. Kaon ko kwirdas do. Di ba? Kaon ko kwirdas. Tinuod ka ba eh? Lagi!
Abi mo amigo ta pero suka daabot ka di sa mong lugar. Ug nag-amigo ta yung kita mo kupot-kupot ka gitara da. Kadungo ginoon ko nimo video key ka. Bisan may mga lyrics pa ng video key di magalit taon ka kapunto di ka tumong. Video game to! Mura kang sinupert. Daon ano? Ay, gitara man! Gitara man! Kini gitara man eh! Kaya video game, mura ko nupert pa gitara man! Kailan ako namalig yung gitara eh? Tabangi kong pili ha? Kanang maayog tingog ha? Kaya sugdan tayo akong gabi yung show nga. Ako mong partner pagkanta! Ako na mong gitarista! Pero alam mo bang namumuro ka na? A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Na, dali na ba Nanay, nanadas ba sa sponsor ang ubang gimitar nga muling nga si Pista Dinis Barangay Saksak. Ay, ano tam ni hapon? Ha? Nya nang kailan tong mga dancers. Nay. Munay mga mansana sa imo mga mata. Sana sa mga mata ba? No? Apple of the eye, good. Ay, sus. Kami mo, kulbaan ko binaldo na. Kaya magkita sa mong Inday Carol ni mo. Yay! Oh, Carol! Di na maooy. Unsa. Unsa di? Kuon kining ako ba murag bawawan mo taning kalaki di mo nga ikay ako gitarista ro. Salig na ko! Ay, unsam ni siya. Unsam ta kami ubos sa tanimo. Hatagi ko higayon nga makapatog entablado as entertainer. Time. Diyos, naong na ba ako, entertainer na, oh? Kita ka? Di ba moristitoy. Ito'y rabat. Ito'y rabat ko. Parinti ko ito'y rabat. Adi ba? Alan! Ala. Wala na unsam ka ba eh. Namubo lagi ka. Muna namubo ni Ok lagi ka. Murag kong nalanay pagsangpit karon nako. Dapat diha, oy! Tanana! Atong dulo ni mong grass! Di aman lagi kalan. Gi-invite sa di ay ka. Di ba, wa naman si Lermo nga imong partner nga mo entertain nga mo ay imong gitarista? Niyam ko dahi! Ay! Ha? Ikaw? Di ba ikaw tong... Ako to sig pamugos ining bayalan nga. Moapil kog kumika nila sa stage day. Kamao mo ko! Naong pala na ko daan. Joke na kayo. Oo. Pero si Lermo Pasintos ang ang nawa. Si Lermo ang nawa. Gitarista ang nawa ni Alan nga iyang partner. Dili joker. Kamao sa mo gitara! Ha? Oo. Alan- Tusintos ka pa ng gitara, oh. Huwag ka nakablit. Tusintos. Alan, sigurado ka ani niya? Ambot ani niya oy. Oh, kuha ka na ko ng mga kanta nga na moan ni bayalan, oy! Sige, biya kong sunod-sunod lang mag-show. Mga pamilyar ka na ko ilang mga kanta. Just sige! Kaniyot ha? Habwa ko ni system. Kaya bago na muna palit na bayalan. Habwa ko ni. Puspos ko naman kinaunsa. Wow, Awan. Diyan ipuspos pa rin mo sa palit. Iduyok ron. Palit na taglain. Ay na lang. Ay na lang. Kaon ko, kanong ko man ni? Ay na lang. Ha? Kinsa gani imong pangan? Rinaldo. Ako si Rinaldo de Carol. Ako kaila kay mo kay pirmim kang hiskutan ng bayalan. Hala! Anong pero mo kuno yung isgutan? Kay ikaw! Huy, ngano man na, uy. Ay mo sista na lang kay gutom na kay da mga unta. Sige na. Aron makasugod ta sa tong show.
pastilan gini. Hindi Carol ni mo eh. Kung may makasayaw bay. Diyos, lawas na miya, lawas oh. Kung saan ka batikon. Dala may kamurag nulu kayo. Matay bay. Muti kayo mo grind di Carol ni mo. Oh, may imagine ba niyo mo bay? May imagine mo? Ha? Ikaw mo marunong kagwa niya. Ako din kulba na kayo. Batikon na ba? Ato naman sunod siya wari siya yung karon. Ah, ang batikon in taon na ba? Sa oras na yung batikon. Hiwao na nimo. Hiniwa naman na daanan eh. Nindot ko naglawas. Samot na batikon na. Kulbaan ko na siya. Pero laway na mga tilagak. Sipasip na day Carol nagsayaw. Oh. Ay, sos na unsa ka. Pangandam niya kaya ato na sunod. May gala, pasensya rin yung taon mo ha, nga miragi, kulbaan taon ko karon kay bag-o man akong partner taon. Pero naghambog man ko ni siya nga kamaon siya mo gitara. May gala, sugato na to sa masibang pakpak, ang akong bagong gitarista, Abay, Rinaldo Bay! Pakpak! Pakpak! Yeah! Hello! Hello ninyo tanan! Hello eh! Manigo na mumututok na ko! Karon mo kita gwapo! Uy, ayo Tatawa ka may mga tao na. Dili ka tae mo ay mo gising-ngisi. Dili ngisin niyo kung pangayon. Pakpak! Pakpak mo! I-welcome ko ninyo. Kay primero taon niyo kung tungtong entablado. Kinala mapabilib ko niya akong partner. Aron dadoon ko pirmi. Sunod niya mga show. Si bago niya partner. Iyang gitarista. Pakpak, pakpak, pakpak mo. Pakpak mo! Mura mo mo yung mga buot, oy! Kasimple lang ang pakpak! Nga di mo kahimo! Pakpak mo! Ay, laba pa mo Ghost Bay, Naldo. Ay, laba mo Ghost Bay. Yogi lang inoon ko, kay mukantan ako. Hak yung mga tawhan na eh. Kanit, kuha na ko sista. Sige bay, pagdali bay. Kay murag kawano na babay. Wara ba di atong tao ng atong stage? Di yun yata makahuman siya tao, na? Way mga batasan, mga way buot. Ay, nagaliway buot mga tao noon sa mga. Di magpak, di kasabot to siya pakpak. Sige. Okay, dara. Kantan lang ko. Dara. Dara gitara. Okay. Kung sa may kataon ni mo. Giangay na ani mo. Ha? Oh, awaya ba? Di na mistil. Ang ayon oy kay igdoy ko bayabag gyapon. Sige. Unsa may katahon? May gala mo kanta na lang ko kini nga akong kanta naguluhan kini og Medicina. Ang original ning gikanta akong amigo, walain nga number 1 pod nga singer sa Mindanao, si Gani Brown. Sige, pasahi bay na no. Ha? Pasahi na yun, Medicina. Di ko kumawa na oy. Ha? Pre! Yan po show! Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman